Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, kung nakabantay mo, dili man tanan kanamong mga pari karon usahay di na mo makailano kung pari ba siya og di. Labi na kung dili magsutana. Pareha usa kay higayon dito ko may bisita ko sa parokya nya ang nahitabo nga naka-shorts ra ko nya kadtong dito sa opisina wa makailan ako moto nga aduna ko gitransact kuan sa mga opisina wa ko magpailang pari so wa gyud ko tagda no wa tagda kay siguro tan-aw nila kinsa maning murag mayukmukon og naong kana ba lang tan-aw dili man disente no mawag gyud ko tagda sa mato nga sa dihang nakailan ako oy father niya lagi ka father so sa taga opisina diha gyud tagad gyud maayo oy si father ay dali so ana no so mga igsoon kung ang tan-aw gani nato sa katawo ngadto sa atong isikatawo pananglitan ang tan-aw sa uban diha nimo disente ka nindot kag pamisti dekotse og adunay nindot nga balay ang mahitabo nga anaa gayud ang pagtan-aw ug pagdespito sa mga tao diha nimo no pero kung ang tan-aw gani sa uban diha nimo pobre ra ka dili nindot ang imong pamisti dili ka disente tanawon way posisyon sa katilingban ang mahitabo pod mao nga kulang gayud ug dili taas ang pagtan-aw sa uban diha kanimo kulang ang ilang respeto diha kanimo kabantay mo no mao na nga moingon tong akong amiga sa una nga mao na father ug moadto gani ko kanang mga opisina nakadisente gyud kog maayo I have to speak English no para makuan daw ang mataw sa iya so ingana no so mao na nga mao gyud na tendency sa tao no magsuon mao kini ang nahitabo sa atong Ginoo no tungod kay lagi anak raman siya sa panday nga mao si Jose ug nakaila sila pag-ayo sa kagikan ni Jesus nga ang atong Ginoo nagagikan lamang sa yano nga pamilya ni Jose ug Maria pobre nga pamilya mao na nga kulang ang respeto ang ubang mga tao kaniya labi na sa mga nakaila no bisan gani ang iyang mga tagilungsod wala man mutuo og mobilib kaniya mao na nga sa dihang nagsangyaw si Jesus sa sinagoga nahibulong ang mga tao magang comment kasagaran nila mingon diin man siya niining maong kinaadman di ba anak raman siya sa atong silingan nga panday nga mao si Jose so tungod kay aduna man sila'y matawag nato nga personal bias no ngadto kaniya mao na nga naglisod sila pagpaminaw ug pagdawat sa mga pagtulun-an nga gisangyaw sa atong Ginoo ngadto kanila so manay giingon nga bisan pag unsa nimo ka maayo manulti unsa ka maayo manulti sa atong Ginoo murabag walay effect no diha kanila tungod kay nahataga naman nilag color no aduna may bias sa ilang pagkaila sa atong Ginoo so ingana gyud ang mahitabo kung aduna kanay bias sa usa ka tawo mga igsuon no kung aduna gadi kay bias di nagyud na nimo paminawan no bisan pag unsa ka maayo ang iyang gibuhat o gipanulti no our tendency is to shut off our eyes and our ears towards the person kay lagi tungod sa imong bias
di nakaganahan maminaw sa maong tao. Og mao kini ang nasinati sa atong Ginoo mga igsoon, labi na diha sa iyang tagilungsod, no? Mao na nga nakaingon ng atong Ginoong Hesus nga atong nadungog sa ebanghelyo karon, ingon siya nga ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang makadugo ug sa iyang banay, no? Tinuod sa ubang mga dapit sikat si Hesus, no? Ang atong Ginoong Hesus sikat sa laing dapit, tinahod tungod sa mga milagro nga iyang gibuhat. Gani gisunod-sunod man siya sa mga tao. So ma-feel sa atong Ginoo nga sa iyang kaugalingong lungsod wala gayod sila motuo kaniya, no? Mga igsoon, ako nakapangutana ngano nga ang anak sa pinakadato nga Dios didto man nataw sa usa ka pobre nga pamilya sama ni Jose ug Maria. Ug tungod niini ang nahitabo wala gayud hinuoy mituo kaniya nga iyang tagilungsod, no? Siguro tungod kay kung sa dato pa nga pamilya siya nagpakatao, dili usab niya masinati ang kahimtang sa usa ka pobre, no? O posible nga dili siya mobati sa mga pobre kay wala man siya makasinati sa ilang kahimtang. Ang uban bitang mga dato, no? Dili man na sila usahay mobati sa mga pobre, ngano man kay wala man sila makasinati unsa ang kapobrehon. Si Jesus usa ka dato nagpakapobre para iyang masabtan ang kinabuhi sa mga pobre, no? Mao lagi na tungod diini nasinati po niya nga wala siya girespeto sa mga silingan niyang mga dato. So ingana gyud na usahay mga pobre dili respetohon sa mga dato, no? Wala siya tuuhi, wala mo bilib kaniya. Hinuon na sinati niya ang mga pagbiay-biay, pagbutang-butang, pagbugal-bugal ngadto kaniya kay lagi anak raman siya sa usa ka yanong pamilya nga si Jose ug Maria. Pero kung dito pa siya nagpakatao sa pamilya nga dato, siguro daghan gayud kaniya ang mo respeto, no? O kay wala man luto kaniyang iyang tagilungsod, ingon pa sa tong ebanghelyo karon wa siya maghimo kaayog milagro sa ilang dapit. So mga igsoon, unsa man ang punto, unsa man ang mensahe nga gusto ipabot kanato sa Dios, no? Ang atong Dios nakasinati og mga biases sa uban. Kita usab nakasinati nga usahay ma-feel nato nga ubang mga tawo adunay bias sa ato. Pero ang gustong ipaabot sa ato sa Ginoo nga we are all equal in the eyes of God, no? Mao na nga kung mo atlatar kag tao, tan-awa siya isip usa ka tao, isip usa ka anak sa Dios. Ayaw tan-awa ang iyang kahimtang, ayaw tan-awa ang iyang unsang pamisti, respetuha siya, no? Kay siya usa ka tawo. Ug mao kini ang nindot unta nga buhaton nato, ug kun buhaton ni nato malipay ang Ginoo kanato, no? Mao na nga kung aduna tay mga personal biases sa uban, kung mahimo tanggalon nato, no? Kung mahimo irespeto nato unsa bisan pag unsa kapobre ang mga tao, kinahanglan ato silang paminawan, no? Kay sa akong gingon kaninyo, sa mata sa Dios we are all equal, no? Advantage lang ka kay siguro gi-bless ka sa Ginoo, mao na nga ingana imong kahimtang, pero sa imong mga kaigsunan nga wala, ayaw sila tamaya. Hinuon respetuha sila ug angay kang maluoy nila kay disadvantage ang ilang kahimtang, no? You have to be thankful to the Lord because you were given a lot of blessings. Ug mao na nga tungod sa blessings nimo, ayaw pagpasigarbo, no? Hinuon pagpaubos. Respetuha ang imong isikataw, labi na kung ubos pa kanimo. Kay kung ingana ang imong batasan, mas i-bless ka sa atong Ginoo. Amen? Amen.